adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Miles, 20 years old, minyo og may anak, taga Butuan, Agusan del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong silingan nako. Nga kalami naman sa batasan sa pagpangutang niya. Apan sa ting bayad na, ako naman hinuoy bati. Aron niya hisabtan, sugdon ko dihang nagpa-member ko aning nailan na kayong direct selling og mga apparels, underwear o pahumot. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, di ka. Nakita mo gud mi sa akong classmate sa high school nga si Venice. Nya, nalangan mi og tabi kay gipa-member ba man ko niya, oh? Unsa man na? Brochure sa mga bra, panty o mga pahumot. Niya sa mga fashion nga mga jewelry. Niya sa mga bags. Unsa man na nimo pagbalik ya? Ay, sayo na kaayo. Kay ipakita naman nimo ang brochure sa imong mga kaila, unya kuhaon nimo ang ilang order. Dayon, itawag na nako ni Venice. Unya siya ra mo order. O kung moabot na ang stocks, ihatod ko dayon sa mga nag-order. Unya maningil na lang unya ko nila kun mo sa kabuan na. Yun na ina kadiyat lang. Utang? Pautang ning imong balikyan? Oo. Kaya naman di ay. Ay, bida na ng utang-utang, Miles. Lagmit na kaaway ana og mga kaila o silingan anang kalakiha. Lisod kay nang utang oy. Kay mayo na sa pagpautang pa lang nimo pero tingbayad na gani lisod kay panilngon. Kano maguna-una man tadaan ang negative oy. Maguna-una lang gud tag positive nga mabayran ko. Kay makatabang bayan nako ang mamay kong ginansya aning atong pagpuyo. Oy, basta kay ayaw kog hasula og apil yan na ha, Miles. Jan! Ay, kaning braha ang ako, day Miles. Oh, para sa mga dagkoon manig boobs, no? O nang tumasa. Plus size man nila. Okay. Kini ako, kini. Unsa kay sukod na ako, day, no? Pwede sukdan di ka nang. Pero, banaon lang nako, ha? Ikaw, murag 40C ka, kay dako man kag boobs nang. Buyag, di buyag. Kay, maupaya ni ang ganahan sa akong panan ako. Maugyod ni iyang kumot-kumot, unday. Gigrasyan, sab ka, ana, nang. Murag kantang gikumot. Nang tumasa, oy. Unsa na, ma? Ay, Maayo pa ninyos, day, mais, nagunahuna nga maka-extra income. Nag-order na ko bra ni Adinens brochure. Ay, hala, nindot ba ni silang mga panty kay likuin. Patanawan ko sa brochure, Miles B. Magpili sa... sige. Dalmasya. Sige, tara. Order na. Order raday. Kinara, Edit lang, ha? Nay, nindot na, Si Rokisa nga kung iksuon ba? Sure ko mo order sa tuog perfume o lipstick. Kadiyot. Rokisa, day! Dali na ko, day! Day, brochure si Miles, ay! Ha? Gipautang nimo silang tanan? Jan. Lipay ka ko nga daghan sila gi-order. Unya, ang pagbayad, ana? Makabayad tingali sila, uy. Kay may negosyo baya na sila. May tinda-tinda na silang ilang isuri-suroy. May kabayad yun na sila nako. Bantay mabitaw, ha? Pasig malisod ka sa pagpaningil, ana. Baya gid. Ayaw gud paghuna-hunaan ang negative dyan. Ay, di ka na, uy. Kay, i-order ko na ni. Aron ako ma-deliver sila ng tumasa. Og, may mapaabot unya kung ginansya tapos buwan.
tumasa. Uy, day. Hoy, ni alagi ka. Pado na ba yaon ta ako lakaw, day? Nang, katapusan man ron sa buwan, maningil na unta ko sa imong bra. Uy, hala. Hala ka, day. Wa pa baya ko'y kwarta ron. Unsay nga nang? Maninda pa ko ron, day. Isuroy ko usa ning akong tinda, ha? Balik lang unyang hapon, day, Miles. Ha? Maayo kaayo ang ilang pagpangutang nako. Apan sa ting bayad na, daghan na kay sila katarungan nga dili makabayad. Pila na ko magbalik-balik sa ilang paningil. Apan sigihan lang kog ingon nga balik lang ini kahapon. Halos matag-adlaw ko na lang ingon nga balik lang ini kahapon. Hay, napulaan ako. Mga akong bana na sadang akong gisugo og pagpaningil. Unya, Ay, di na ko maningil dito ka ilang nang tumasa, uy. ano man dyan? Mangutaan na magkagano. Pool kayong katarungan. Siging balik na ng pabalikong taon niyang hapon. Nya kung maningil na ito hapon, moingon lang sa mga ugma na sa hapon. Tapos tampaita. Oh, ala, si Venus na ni, naningila din ako. Uy, ako man siyang gireplyan og text. Uy nga, tuan na ka, naningil na kanila ng tumasa. Nya, usaon na ron nga. O mata makapaningil. Uy, ang saan ko man ipagtubag si Venus, uy. Ingnan bitaw ti ka pagsugod pa ana. Nya, wasab nimo pilia ang muutang nimo. Di tanawa ron naghasol na hinaw na nimo. Diyan. Oy, day. Ngano nagpautang ka man anang mga kaliwata, oy? Nga mga gahi man kayo na mamayan? Unsa? Oh, sos, day. Hasta ang kuan, pagpaservice nila nako sa ilang buhok, wagan ko bayri. Oh, Mga tagam na jug ko. Tagam na ko ang mga kaliwata, oy. Gahi kayo na mamayad, oy. bayot. Kalimti na lang na sa dayon ng kuan na utanga. Unsa? Dili may mo bayot, uy. Dako ka ito. Dili na ko madaog tapal. Gaaway na gani kong dyan, ana. Mo ba? Ay, Oh. Kuha ka man sa imong cellphone. Imong tawagan? mag-post ko sa Facebook bahin sa utang. Unsa? Uy, unsa man ang post nimo sa Facebook, uy? Madaot ka na. Ja, wabito ko'y gisgutan nga ngan sa tao. Butlang nimo. Daot din na. Lagot na ko eh. Oh, kalma lang gud. Miles! Oh, Gawas diha, magsulti ta! natumasa na ron? Nang, mubayad na ka na? Animal! Usa lang post-post ni mo sa Facebook, ha? Kami ba'y buot ni mong ipasabot nga gahi, mamayan og utang? Nang, waman ko'y gihisgutan nga ngan. Uy, ako, nagsilik ka, mahangan man yun ka. Hindi bal ka? Parang usa ka dako ng utanga, nga ipost-post ni mo sa Facebook? Kagamayan ang utanga? Maghusay tas barangay, day! Oh, unsa? Oh, kape nimo. Ay, nasamok man noon akong huna-huna ng utang nila, uy. Ingnan na bigtaw ka. Hello, guys! Mao ni siya ang hilas kaayo nga among giutangan. Oh. Nga murag unsa ka dako utanga ba nga gipost-post pa mis Facebook. Saan ang gibuhat ni mo, uy, Dalmasya? Nganong kalit ka man ang sudin ni sa among kusina o nag-video-video ka? Oh, nag-video ko para ebidensya sa imong kahilas. Mao ni ba sila son nga among giutangan, guys? Hilas kaayo sa? Animal ka! Miles, Animal ayaw, ka! ayaw, Miles, ayaw. Ayaw kong pungi dyan! Ayaw. Kaya trespassing ng iya, ha? Pwede ko na sa patyon! Gipatawag yun ko nila sa barangay. Pero, ambot ba sa among kapitan? Ako pa man hinuon ang gipapangayo o pasaylo sa nakautang nako.
Tungod ko no sa pagpost-post nako sa Facebook, nga wa man ko'y taong ginganlan adto. Og medinay na sad ang anak, nga wa ko no siya mag-video-video dito sa amoa para himong ebidensya. May ka-video call ra ko no siya adto. Og gihimuan pa ko nila og fake nga Facebook account karon nga nagdaot sa akong pagkatao. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Pwede ba di ko makasuhan sa akong pagpost-post sa Facebook nga wa man ko'y taong nga ginganlan dito kung kinsa ang akong buti pasabot? Ako man hinuoy gipapangayo og pasaylo sa kapitan sa among husay. Ikaduhang pangutana, gisuon ko sa among bahay sa anak og nagvideo-video siya kay himuon niyang ebidensya. Gitudlo-tudlo ko og gisinggit-singgitan. Dili ba trespassing tong iya ha? Kay kalat lang siya nisud sa among kusina? Tinuod ba nga may balaod nga pwede ko siyang patyon sa iyang pag-trespassing? Ikatulong pangutana, matod sa kapitan, dili ko no harassment ang ikaso ko nila, kay wa ko no'y nahitabo nga harassment. Di ba good matawag nga harassment ang ilang gibuhat, nga pagpanung o pag-iskandalo sa amo, kay kami pa may ilang giutangan? Unsa man di angay na kong ikaso nila? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gibuhat-buhatan pa ko nila og fake nga Facebook account nga nagdaot sa akong dungog. Gigamit nila nga akong pangan og picture. Kung ako mapamatud-an nga sila ang nagbuhat ani, unsa may say akong ikaso nila? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miles. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, psychological ug mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, problema ninyo sa inyong mga kaugalingon, problema sa inyong mga giagian sa inyong karelasyon, kapikas, kabanay, inyong mga kabtangan, ug unsa pa ng mga giagian ninyo dinha nga mga problema. Andam gyud kaayo mis ako ang partner nga mohatag og tambag ug tubag anang inyong mga problema. Amo lang giawhag nga ato ang mga sukintig paminaw nga ipadala ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Agusan del Sur sa Butuan ang ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Miles ug si Miles gipadani niya iyang suwat pinaagi sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Ang problema gyud ani ni Miles kay gahi kaayo mo bayad og utang ang iyang silingan. Nagdealer man gunig pautang og bra og apparels ug cosmetics si Miles, no? Nindot kaayo nga negosyo, nindot kaayo nga panginabuhi, no? Kay naningkamot gyud, no? Nangutang ang iyang silingan, wala ni problema. Apan gahi kaayo mo bayad hangtod nga niabot ang due date niini sa iyang giangkatan. Gipugos na nila og bayad ug ang ilahang silingan apan daghan kay grason sa iyang kasuko iya kining gipost sa social media. Apan wa siya'y ginganlan nga tao. Nasuko ang iyang silingan ug gisulong siya sa ila. Nagvideo ang anak sulod sa ilahang balay kay para ebidensya kuno. Naabot gyud sila sa barangay apan siya ang gibaso sa kapitan nga sad-an kay nganong gipost-post sa social media. Namuna ni ron. Unang pangutana, pwede ba di ay ko makasuhan sa ako ang pagpost sa Facebook nga wala man ko'y tao nga ginganlan dito kung kinsa ang ako but ipasabot. Ako manuoy gipapangayo o pasaylo sa kapitan sa amo ang husay. Okay. Ani manggod ni. Ang kanang mga sayop, di mangguna nato pwede dungagan or buhatan or baslan ug lain nga sayop. Ang kanang manggong mga pag-post nato sa Facebook, naapod tay mga tulubagon ana and we have to be very careful kay naasay balaod nga gitawag og cyber libel.
Diba ang kanang libel, kanang i-print or imong isulti, kanang sa newspaper or mag-distribute ka, unya nanaot ka, no? Nagparatang ka, nagpakauwaw ka sa usa ka tawo. Now, ang kanang cyber libel is if imo nang gibuhat ang pagpanaot, pinaagi sa social media sama sa Facebook. Now, ang wa man ko nakakita sa imuhang gi-post, okay? Pero kung panangli manggod na ang libel manggod no mga higala, dili manggod na ingon nga kay abi wa kay gihinganlan nga tawo, wa kay sa kay usahay, maski pag wa nimo gipanganlan og sulti gud ang ihang pangan nga si Tarpulana, kung pananglitan sa imuhang mga description, sa imuhang mga pagstorya o pagsulti, maklaro sa nagbasa. Okay? Nga way laing but gipasabot ani kung di katong nangutang nimo kanang Tarpulana. No, then that can still qualify as libel. Kasabot ko nga usahay magamit gud ni nato ang Facebook or social media, isip usa ka avenue kung asa ta gusto mo pahungaw sa ato ang gibati. Moingon ta nga asa ako amang wall nako gibutang. Ang pangutana manggod ana, mga ingon ana is kinsay mga nakabasa. Kay kung naay mga nakabasa na consummated ang libel. Unya again, kung maski wa tay gipanganlan, kung pananglitan sa point of view sa publiko or so nagbasa, makahibaw sila nga kinsa na siyang tawhana, that can still qualify as libel. Okay? Ikaduhang pangutana, gisulong ko sa among balay sa anak og nag-video siya kay himuon niyang ebidensya. Gitudlo-tudlo ko og gisinggit-singgitan, di ba trespassing to kay kalit lang silang ning sulod sa among kusina. Tinuod ba nga bay balaod nga pwede ko siyang patyon sa iyahang pag-trespass? Okay. Ang kanang pagpatay nato sa trespass dili po na siya tinuod ha. Only when na miligro ang ato ang kinabuhi, meaning padong tagi-atake, dili ingon nga kay abinas atong tugkaran pwede natong patyon. Kinahanglan sa gyud na agyoy proof, as in klaro gyud nga padong sa kaniya atakon munang gisalbar og salbaro nato ato ang kaugalingon usa nato, di ba? Mo nang kinapagod sa atong ang tugkaran, di ba? Di nato sa tagaag higayon. Naabay balaod ana mag-video. Okay, unfortunately wala pa no, pero kung ila po nang i-upload na pakauwawan ka, cyber libel po na. Ikatulong pangutana matod sa kapitan, dili kuno harassment ang ikaso ko nila. Kay wa kuno'y nahitabong harassment, di bagod matawag nga harassment ang ilahang gibuhat sa pagpanulong o pag-iskandalo sa amo nga kami pay ilahang giutangan. Unsa man di ang angay natong ikaso nila? Wa man gikaso gyud nga gitawag gyud natong harassment no. Pwede siguro number 1 trespassing, number 2 kay niadto sa imong balay. Kung imo maganinginan ayaw og sulod diri, pahawa diri, unya wa mo hawa, then pwede gyud sa moingog trespassing. Ikaduha, kung pananglitan gibaharan ka, pwede coercion, pwede grave threats. Kung nag-record to, pwede gyud ta moingon og unjust vexation or malicious mischief, depende sa mga circumstances nato, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, gibuhat-buhatan pa ko nila og fake nga Facebook account nga nagdaot sa ako ang dungog. Gigamit nila ako ang pangalan og picture. Kung mapamatud-an nako nga sila ang nagbuhat ani, kani unsay imong ikaso, pwede gud nimo sila either cyberbullying or pwede gud nato silang ikiha for cyber libel kana. Pwede identity theft, pwede gud na nato sila ikiha ana. So ang ako ang advice nimo is kuhai og screenshot ang kanang ilahang gibuhat nga fake account or kung unsa ng ilahang mga gipang post. Unya sa pag-screenshot nimo, sigurado nga makuha gani nang sa ibabaw kanang ang URL
meaning kanang https://facebook.slash blah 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 number nga backslash siguraduan na ana kay mo na gikinahanglan sa NBI o sa cyber security group no sa pulis sa cybercrime division para ma-check nila ang account ug matrace nila nga sa imuha gyud di ayon ng silingan ang katong maong account siya gyud di ayang nanaot nimo kay kinahanglan baya gyud tag ebidensya. Unya, gentle reminder lang sa ato-atanan nga mga avid listeners nga naay Facebook account. Kabalo ko nga ang kanang Facebook account nato ato-ana. Pero we have to be very responsible users. Aning ato ang Facebook. Mao nang giingon bitaw, think before you click. Kay dili na siya lisensya nga kay abi imuhang account na atay katungod or naatay leverage or kitay magbuot-buot nga maskig unsa na lang ng atong i-post. Dili man na pwede, no? Kay naa man po'y katungod po ang ato ang silingan sa kanang cyber world, no? As netizens, responsible netizens of the internet, kinahanglan po na to respetaran ang katungod sa uban. Kabalo ko nga nakalapas pud siya sa ilahang wa pagbayad. Pero di man pud ta, wa man pud nay lisensya nga magpakauwaw ta or atong dauton or atong ipahungaw. Di man gud kinahanglan makahibaw ang tibuok publiko or ang tibuok world sa ato ang gibati kada adlaw. Dili man gud kinahanglan makahibaw no ang tibuok world kung unsa nay mga butang nga naa nato, unsa atong gipaniud to, picturan, no, or unsay ato ang gibuhat, kadalihok, di man gud na ingon ana. Nya kahuman og mo posta, grabe ba kita mo filter, hamis kitag naong, ayaw ana. Expectation versus reality ta ani na usay gwapa kay ta ini uy. Bugason mo gud ani niya ngano man ni ay filter, di ba? O ayaw, let's be realistic and dili kaayo ta ma-over sa internet, okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw, amping mo mga sukintig paminaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ani. Kining akong kaagi, panahon pa kini sa akong kabatanon. Ug sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You. And since it's all true, how could anyone mean more to me? RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Toledo City, Cebu. Nga tumatatawag nagdasangan nga Ani. Muadto sa kus merkado. Oy, kuya wagod nimo mo adto sa merkado nak. Magsandal gyud, dili ka magsinilas lang. Ma, mura pa kag karon pa nako oy. Ingon ani pa gyud ko. Arte kay ko sa akong sinina. Aw, dili kay sa sinina lang.
arte ko sa tanang butang. Kanyahay rang naibkan kang dagol. Mama, sad, uy. Sige ko na siya panungog anang dagol, uy. Ay, ang. Sige, managlantaw-lantaw ni mo din, hinak. Ay, ma, please lang, no. Ayoko sige sungog anang dagol, be. Huwag ka kakitas naong anak. Dili gwapo. Niya, murag baho pag yun siguro na siya. Kay sugo-sugoon man siguro na. Nga mooy mo atiman og baboy. Mao na magsigig pangayo og lamaw din hinato. Hoy, anak. Baya ni mo, ha? Nakaminos kang dagol. Nagsulti lang ko sa tinuod man, no? Sige na, ma. Ato na ko. Anong mingaw man kaayo ron? O may trasikol nga nangagi? Hi, miss. Oh. Hi. Asa dapat ng ilang idi? Kagwapo niya. Disente ka siya po, ma. O, umapagit kaayo. Oh my God. Siya na ka nga akong dream boy. Miss? Perfect kayo siya. Miss? Ha? Oo. Nangutan ako. Eddie, di ba? Oo. Asa dapat ila idi? Oh, nakaila ko niya. Ako nang igagaw si Eddie. Ah. Dali, ubananti ka sa ila. Kini nga bahay, mao ni ila. Salamat, miss, ha? Kuan, di ra pa ko sure kung naa pa siya diha. If ever wa, ing na lang ko ha. Dara ako number, oh. Tawagi ko, ha. Oh. Ani di ay. Oh, Mark. Nauli naman lang ko sa bahay. Pero wa mong mo kontak si Mark na ako. Wa siya makagets kaganahan ko nga tawagan ko niya. Ay. Oh, uy. Number ha. Siya na tingali niya. Akong tupagon. Hello? Hello, Ani? Si Mark ni. Uy, Mark! Nanawag lagi ka. Wa si Eddie dito? Naaman. Nanawag lang ko nimo kay ganahan ko nga makaila nimo. Oh. O aron maila-ila ta kag tarong, pwede ko manguyab nimo? Oh. Yes! Oh, I mean... oh, okay ra. Okay ra, so kita na? Oh, Mark! Kita na. Ani, pila nang yuta kabuan nga uyab, no? Okay ra nimo kung makigminyo na ko nimo? Oh. Sure! Naunsa naman ang tao ni Mark, uy. Pilami kapuan nga nag-ipon. Pero nagkadugay. Nagkadamak naman. Pataka na naugpilin sa iyang mga hinupo. Kapoy na kayang kada adlaw na lang ko manglimpyo. Oh. Ani! Ay! Nauli na ko. Miss you. Baby, naunsa man ang taon ka, Mark, uy. Ha? Kapahaw pa ni mo. Wala sa kamaligo. Na, tapol ko eh. Kadit. Grabe! Haskang pagkaligo, nitapol ka? Sa parumbang patayang ilaga. Oh. Hoy, Mark! In town! Kabaho ba ng imong tiil, uy? Ikapila naman taon ti kagiingnan nga butang gilagi na atong powder nga akong gipalit para nimo. Ay, kapuya na baya. Napaiilok nimo, oh! Baho na kayong anghit! Taga na biyan ni mo reklamo di eh. Wala ka rin? Mark! Mark! Ay! Naunsa naman in taon ng akong bana, uy. Nagtuog yun ko nga siyang akong dream boy.
Kay kung makita mi sa uyab pa mi, limpyo kaayo. Gwapo og humot pa kaayo. Pero karon, ambot. Nagkawa nagyulami ning among pagpuyo. Murag, wala ka ni ko mahigugma niya. Ay! Laom naman ang gabi. Pero wa pa man ba uli si Mark? Bahala to siya eh. Siya pa'y magsuko-suko. Oh, uy. Kinsa man karon? Oh, Imong bana, na-disgrasya sa motor. Patay na. oh, unsa? Dong, Mark. Ganong waman taon ka mag-amping, Dong. Ate Ani, wala si Kuya Mark, te. Wala ko tayo. Pero wala tayo mahimo. Panahon na yan siguro sa ipong kuya. Dong, pahuway sa dayon, Dong. O niya, te. O sa may plano nimo sa inyong bahay ni Kuya, te. Wapag ko makahuna-huna ni Ana, day. Kinakalitan pa kayo ko sa pagkabatay ni Kuya ni mo. Pero human sa lupong ni Kuya ni mo, agong ibalik niya ang bahay. Kay muuli ko sa amo. Aha? Kamingaw na sa among bahay. Lord, pasaylo ako. Pero wa kaayo ko mag-uol sa kamatayon sa kumpana. Wa naman sa kukumay-kukma niya. Gikapoy na sad ko. Ay. Free and single na sad ko. Muli na ko sa bahay. Maayo kay nakahuna-huna kang muuli na lang dirinak. O, Ma. Ay, dili ra balalim ang mamatyan og bana. Nahibaw kong naapakas kaguol karon. Okay ra ko, Ma. Hain si Papa, Ma. Ay, tuwa sa kwarto, nak. Ay, nak, nasakit ra ba si Papa nimo? Oh, unsa? Og nagkinahanglan tag kwarta para palit niyag tambal. Sige lang, Ma. Mangita kong trabaho. Ay, okay, sige. Ani. Start na ka to di isip cashier din sa restaurant, okay? Okay, sir. Thank you. Miss? Hi, sir. If you want to order, doon lang na ka sa waiter dito. Oh, wait. Di ba, pirmi man ka din, sir? Murag suki naman ka din, eh. Yes, miss. Mahirot ako sa imong number. Sure. Ay, salamat. Out na git ko. Oh, uy, si Patrick. Sukad na ngayon na siya sa kong number, no? Kada adlaw na gano'n siya manawag. Kada adlaw may mag-istorya sa phone. Hello, Pat. Hello, Ann. Magkita ta. Nako'y importante isulti mo. Oh, sige. Asa man?
Salamat ana nga. Nito nga juga. Nga naman ang dapat. Unsa may importanteng tuyo ni mo nako. Namin kita sa saktong edad ba? Mahimong, Manguyab ka nako. dili, gusto na ko mo settle down. Magpakasal ko ni mo. Unsa? Nakagusto kayo ko ni mo, An. Labi na nga, kadalaw tang istorya sa cellphone. Nakilala ko ni mo og alamanam. Sabot ako na in love ni mo. Ganahan man sab ko nimo, Pat. Pero dili pas sayo ra kaayo. Namin pala padungod. Mga ito na ng dugi-dugayon. Magpakasal lang ta. O mag-ipon na yun ta. Hinuon. Sige. Magpakasal ko nimo, Pat. Daghanag gustong meron, uy. Si Patrick, hindi na bagay ko pwedeng mag-phone kung tinjot eh. Hello, love. Oh, ang pinahong-hong ka niya. Madukang na yung kaibaw nga nawag yung bana. Unsa? Sipot mo ipasapot. Why? Nago sa gawas, napaabuti mo. Nga naman, wadi kay duty ron. Na, pero absent ko. Ibasig na sikit-sikit nga, customer mo niya. Unsa? Nayapag na ka. Nag-duty pa ko, Pat. Mag-istorya taon niya nigulit ako. Unsa ba nahitabo ni mo, Pat? Ano bang seloso naman kay ka? Ingani mo gyud ko. Aw, mao ba? Aw, hinuon? Wa pa masagid ka ay ko makailan ni mo. Pero ako masaning sa ba? Kaya nisugot ko nga magpakasal ta dayon. Surang bahay ka? Ha? Kaya suguri mo. Tuan, nakaisaligan ni. Napuang na gyud ka, Pat. Aray! Aray, ayok! Aray! Patong sa bana sakitan ko! Ay! Hoy! Ano na? Hoy! Hoy! Giri! Ma, dili na nako kaya ang batasan ni Patrick. Sige lang, anak. Maayo kay diri kadaga namo. Dili na siya makaduol nimo, ha? Karon nga nahibaw ming managmal di ay siya tungod sa sobra niya kasiloso. Dili na mi mosugot nga mobalik pa kaniya. Maayo gani kay wa siya makatultol din, he. Oo, ma. Pero dili na ko gustong mo-duty sa restaurant, ugma. Naibaw kong mo ato siya. Dili na ko gustong makakita pa niya. Sige lang, nak. Undang lang usa. Pangita lang og laing trabaho. Pero ang para palit og tampal ni Papa, ma. Anak, ayaw nagkabala ka. Kay pila ra ba kahigayon nga dili ka makahatag. Pero naay ni tabang namo ni Papa nimo. Ha? Si kinsaman, ma? Si Dagol, nak. Unsa? Ayaw ra ko pakatawa, ma. Wa ko magbinuang. Siya maoy dako kaayo og natabang namo. Nitabang siyag palit og tambal. Usahay magdasi ag prutas para namo. Bisag unsa basta iya gyud ming giatiman. Nakpahuway na. Ugma na lang ta mag-istorya, ha? Wagid ko magtahom. Nga ang tao, nagkaminusan ako. Mo'y makatapang sa kong ginikanan. Pero, asa man ka siya kwarta? Nga murag, suguunan naman na siya para magpantay sa baboy. Undi na kong makunaw na. Pero in fairness, ha? Believe good ko ni Dakol.
Kao na, ma. Nahatdanan ako si Papa sa kwarto. Sige anak. Uy, si Dagol man runak. Ato akaw, pag-istorya mo. Sige, ma. Ani? Nauli na, Deka? Kanas na lang. Gabi eh. Relax lang, uy. Di man ko mamaak. Aw, kuhaan ka ng... muhatod lang unta ko food para ni Papa ug Mama ni mo. Dagol. Thank you. Hala, imo kong gigakos. Salamat kayo sa imong pag-atiman sa akong kinikanan. Bisan og way nagsuko nimo, pero imo gid silang giatiman. Salamat. Ani. Kumot manday kay ni siya. Ani. Hugot ra kay ang imong pagakos na ko. Ay, sorry. Dali, mangaon ta sa sud. Anak, nakabantay ko ba? Sige na lagi mo kuyog-kuyog ni Dagol. Kuan ma, iyaman kong gitabangan nga makanegosyo ko. Mao ba? Unsa man day iyang negosyo? Abi ni mo ma, siya day tag-iyaan ang iyang mga baboy. Naa din na siya ad sa mga baboy sa ilang bahay. Ug mao na negosyo niya. Uy, maayo din na siyang pagkabutang nak. Oo ma. Ay, nakonsensya gani ko nga nakaminus ko niya. Maon na. Ay, tuod anak. Nahibaw na bakas balita. Naunsa man ma? Si Patrick ba? Imong bana? Patay naman di ay no? Unsa? Naligsan ko no nak. Buayahon man tingali ka nak. Ani? Ani? Oh, aha. Uy, Unsa man? mura lagi kag wa sa imong kaugalingon karon. Na kay gisulti? Ingon ko, manguyab ko nimo. Dili ka mahadlok? Buayahon baya ko. Dili ko mahadlok. Mas mahadlok kung kumawa ka na ko. Dagol. Please, Ani. Sugta ko. Oh, sige. Yes! Woohoo! You are the one who made when everything else turns to... Nilabay ang pila ka tuig, gikasal gud mi ni Dagol. Dili unta ko musugot, pero mapugsanon gud kaayo siya. Mao nga nakasal gud mi. Malipayod kaayo mi hangtod ka nga tiguang nami. Pero tulo na katuig ang nilapay nga wa na si Dagol. Namatay siya tungod sa iyang sakit. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ani nga taga Toledo City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nakalahan, You. You are my heart, just like the old love. Ang mong kaagi gibada no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikayen o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. My inspiration.